Uno. Balik. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, ocho. Ay, skip ang joke, siete. Siete. Ocho, nueve, 10, 11, 12, Sunod. 13, 14. This is... Kasi 15. Lisod ang 15, lisod ang 15. 14. Kuman sa 14. Kuman sa 14. Kaya ba? Ako dito. Ha? Anak. Hala! Magkuan, mag-cheat. 15, sunod. Abot ni mo. Sunod sa 15. Iya kay 15. Sunod sa 15. Mag-answer kag 15. Ang 16, pila? Katawa ka maestra dahil. Tres. DC? This is size. Oy, very good. Next. This is This is city. Sunod. This is utso. Sunod. This is noibe. Sunod. Next sa 19. Ano siya spelling ng DC? Ang cheese. Umuting. Ang 20. Kanin. May ako sabat. Saan tanong ka? Asa man? Basin mo 15 na. Ang 15, 15 ner. Sige na, oy, nanggigil na ay sa 20. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 20. Ay, ni-cheat ni Papa. Naglisod. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Di, ana na lang. Gis, 20. Dili, ana na lang kay balik-balik raman na. 41, 1, 1, 2, 3. Uy, Sky. Ana na lang, Sky. Gis, 20, 30, 40, 50, 60. Ana na lang. Wait, ba? Sige, ikaw ko no. Subscribe. Sige. Gis, 20. Wait. Subscribe po na. Okay. Hoy, Gis, 20 ba? Sige, ikaw ko na, be? Yes. Oh, mo ng 10. Sunod, 20. 20. Sunod. Suwat pa diri niya. Nga naman. Parang kay bang ako. Nanasad siya. Nagtiknik na sa dyan sa giyaha, oh. Kibaw po sana niya. Sa konti. Nagtuon ko sa akong anak. Kay exam ugma. Pag-uri. Counters kay bang sana. Diba? Kung siya ang way kahumanang trabaho, gikan sa trabaho, o dara na sa ang anak na sa dang atubangon. Tunan. This is a Rocket Power Golf Club. Ato na i-video mo ang procedure niya po dyan. Narilo ba? Isang ba ito? Kamo, gibidyoan ta mo nga nagnanaw mo. Nag cellphone, samtang nag TV. Masa ka kayo anak? Pusara ni. Inga na. Ang kanya ko ba? Pusara mo kuno na. Pili nagdasa iyang oras. Mao na nausuron magkupot og cellphone na pa TV. Asa ka na ilang dunggan? Ilang mata? Ang ilang mata naa sa dili naa sa kana gani diri oh kani ba kaning agtang lahisan ng mata nga duha ka buok mao na siya ka kuan sa ilahang mata grabe di matabang TV og cellphone. 3 points! Yes! Inireklamo ko nga nag-TV pag i-off ang TV. Nag-focus na lang siya sa cellphone. Nang TV, gi-off na. Sky, no? Gi-off. Kuan man. Kaya nilang tumigan, may maminaw sa TV. Bata na sa Muna siya ang kuan nga trabaho, uy.
Di na lalim. Di na lalim nga trabaho. Nganong nakuha man diri ang cellphone? Gimagic lagi diri ang cellphone. Diyan ninyo, gikuha. Sneaky. Lajang naman siya. Ang sa Sky? Kuya. Gikuha ang cellphone Sky no? Brag tip si kuya. Ha? Brag tip si kuya. Mo'y talent ni Kuya. Online talent. Morning spelling sa tip. Thief. Di maklaro. Turuan ko tip.